guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So karon na video ay niadto mi sa Talwanan, kani visit mi sa akong sa mga relatives ganamatyan. Dayon nag-video ko while nitabok mig suba. Wala unsa man ako nawong time sa sorry. So, mao to guys, di makuha ang gunsi nasa kunawong. Kanan ko nabok ra mig suba din nag-video ra ko. So mao ra to. Lantawa lang ninyo kay nagdiri na ako nag-entro sa among balay kay wala ko ka ready dito. Charot. So wala lang, na-enjoy lang ko kuan. Lantaw-lantaw sa suba. Kay dugay na ko nakawala kaadto dito sa Talwanan. So please watch. Charot. Nanawag mi kinsay mo tagbo na mo guys kay di mi kabalo mo drive sa gakit. Yatay. Look. Birds and Peter Line. Una ang birds, diara. Ukuray mo tukon. Ugay. Ugay birds. Padung milang manang mikay. Walay mo dunggo namo. Nangita mig birds. Maglakar mo niya ito agay. Pa. Ha? Walay mo dunggo na to mo. Kuan ka atong gakit. Manang mikay. Nanay mo dunggo na to. Ay pagpataka dia pa kay basig maanod ta pa dayon. Dito ta dakpon sa bara. Sweeto day ka mo kuan pa. Mo ay sada ba maligid ka diya sa suba. Pagpataka pa pa. Nagikuha na ta oh. Gikuha na mi. Kisa maning nikuha. Manang mi kayo nagkastorya sa cellphone. Ay nagpapataka pa kay di ka kabalo. Samay pa. Pan? Wala tay pan. Nanay mo dunggo namo. Yay, nanay mo dunggo. Bili ng motor nimo diha. So guys, natabok mig suba. Ambot diri ba? Dili man dagway diri dungguanan hoy. Na may isa ka gakit oh. So ara man dito. Sa pikas? At bangwila tandog. Dili dagway diri na tigwalaan na taani di tatagbuon. Ni tagbo na mi guys. Mag-una-una man jud. Pa. Ngaog nami. Kay nagpadung na diri ag amo ang mutagbo. Yes. Kisa maning hoy, Ginoo ko tabang mga langit. Mas-slide ko banta kay mas-slide ka. Nama. Okay, Ginoo ko tabang. Yee, nana. Anak maning kuan dagway. Nunoy. Nakang no. Ha? Se? Papa. Nindadeng? Ambot ko, wala man, nangahoy nito. Ngahoy. Pre. Alik na pa. Tisa dong. Okay, Ginoo ko dong. Okay, tabang mga langit. Yes. Okay, Ginoo ko tabang mga langit. Ay, Ginoo ko. Jubin. Pagbantay pa. Jubin. Salamat dong. Apo na rawakan ako.
Gabi. Inaman lang, anhay. Dito rin, kumusta? Na mga gwapa kami kalipira. Si Kikay yung pinaka-muse na mo sa tanan. Kami mga kuha na lang, may gamot. Wala na yung mga bulak na mo. Kami mga gamot na lang ni. Dira po dagoy tagamot. Aw, dili ra tagamot mo na. Artista ram po na. Sana all. Pilo itag ngisi. Bawal mga punuan. Ano ito rin, kita mga punuan rata. Kani ag mga kuan na ni. Ayaw kay madakpan ta ana. Picture mong duha. Bukan na Uli na mi guys. Wala ako nag-video dito kay. Paghinay pa. Asa man among gamit at ang gamiton ani dong? Kaning dako? Ay tay sa kay napos lulo nimo. Ano ka karon? Kaloing lolo. May bata lagi nagkuan namo hatod. Kadaog ba ka dudong? Isa kang anak dong. Lore? Ay, litaw na day ka dong. Lula ko nimo dong. Napay mo ikarga dong oh. Nah. Kinamagwangan kang Lore dong? Napay magulang nimo? Oh. Batang ni Nunoy. Kay migakit guys. Batang Nunoy. Nunoy? Ay, si Kuan dagway ni. Bye. Magsalarayan? Aw, dili? Kinsa man na? Mabawra ba ni dong? Mabawra dahil ni dire? Sa una nakaligo man ko diri dapit. Suba sa talwanan guys. Man. Ay, ginuko. So guys, tama na tabok sa suba, mapadong nami uli. Marami akong video. Charot. Hi! So, nauli nami guys. As you see, nauli nami. Wala na ko nag-video dito kay basin bawal ba. Kay kuan man to. So wala na ko nag-video. Nag-meet rami sa kung nilang andito ring, nilang manang Mikay, nilang manang Suling. So nagchika-chika mi dito ka jud. Then uli ra pud Mikay. Si Papa gadali. Gadali siya nga mauli dayon kay si Mama. You know na my mother is sick. So, walay makapahi kay siyang paniud to. So nanguli na mi guys. So naanapod ko diri sa among kabukiran. So after ko nag-video ra gyud ko dito sa suba. Pasensya na kayo. Charot. Pero na-enjoy yung sa view. Diba? Nindot kayo ang view sa suba. So, that's all. And, nanapod ag manok. So, nag-storyanay min silang papa. Nagkumustahay sa akong mga igagaw dito. Mga pag-umangkod o mga apo. Daghan na kayo kong mga apo doon. So, wala na kayo kong nakahimamat. Dayon. So, that's all guys. Thank you for watching sa pagtabok na namog suba. Kung na-enjoy na po ko dito. So, maura to akong vlog for today. Salamat! Nakakainis talaga ang mga manok dito sa amin. Wala naman kaming poultry. Tapos yung manok, dalawa lang naman manok. Pero grabe po kailang mga tilaok yun. Grabe yun kay sila. Nakakainis. Asa man yung manok kabi? Kaya akong pang-ihawon na lang ni Andres. Chat? So, walang kabuluhan talaga ang mga videos ko, no?
Pagtyagaan nyo na lang. Chara. Thank you for watching. This is the girl. Bye for now. God bless everyone. Pasensya na kayo. Yun lang ang video ko. Mwah! Kisses for everyone. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実